Tutuan, basta na ay power kalan. Ay, syempre, Jai. Busa, palit na. Basta LPG, price gas. Basta price gas, LPG. Naay kulang sa imong kinabuhi. Nabati ba nimo ang iyang tawag? Masin pagtabang, pagsabwag sa maayong balita, pakigduyog sa katawhan ang imong misyon. Ganahan ba ka nga mamahimong pari o brother nga misyonero? Be one of us. Join the Congregation of the Most Holy Redeemer, or the Redemptorists, bringing Christ to people through missions. Send your message at CSSR Pilipinas on Twitter, Facebook, and Instagram, or you can call us at 0968-899-2777. Ubo, barado nga plema, kalisod sa pagginawa, kinahanglan at dunay kahupayan. Busa ako, kanunay nga magdala og Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule, kinama gikan sa tanom nga lagundi, kahupayan sa ubo ug hubak. Sayon dadon, sayon imnon. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nigundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tangtang ang plema, hunong ang ubo, luag ang pagginhawa sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule, mahimong mapalit sa nagunang butika o drugstore duol ninyo. Sibihanang tigpadangat sa kamaturan. Tigpalanog sa kabumuton sa katawhan ug tigpanalipod sa katungod sa mga nilupigan. Sa Cebu, kini ang DYRF Radio Puwersa 1215 sa dial sa inyong mga radyo. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maison mayong gabi niyata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diuturnum cui non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not appear to us. Way pangatarungan nga mulungtad kunwa sa kamatuuran ay pasukan. Mo'y hinungdan nga atong simbahan nagpahinumdom nga si Jesus namulong, pabilin mo sa akong mga pulong. Kaya kung kamo magpabilin sa akong mga pulong, mahibaw mo sa kamatuuran. Ang kamatuuran magaluwas kaninyo. Sa Juan 8:31-32. Nagdapit mi kaninyo mga igsoon ni atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Sa dilit pa doon natin mga social concern nga atong mga pag-ila sa mga hinganlan nato o LGUs, local government units sa Talisay. Ang mayor mo si Samsam Gulyas sa ka Batanon makugihon kayo o siyam ka mga pangako nga iyang giatubang o iyang yung gipadayon. Ang youth welfare, ang pagtagad sa mga batanon diya sa edukasyon, may panglawas o environment, may tungod sa pagpanalipod sa atong kabukiran sa mga muluad o mo gabas sa mga kakahuyan. Kini magadaot sa atong kabukiran kay wanay mo pugong sa atong mga yuta ug bahas. Unya ang atong business-friendly entrepreneurs, ang atong sayran diya sa panggobyerno sa Talisay. Peace and order, livelihood, infrastructure, calamity preparedness. Kining siyam ka mga pangako gihimugyod sa mayor pagduaw sa matag barangay. 22 ka barangay, laylain nga mga schedule kada semana o iyaging katagbo ang mga kaigsunan, labi na sa mga pagkinahanglan nila diya sa health, sa edukasyon o sa ilang panginabuhi. Mao na nga ang mayor very close to the people of
the constituents of Talisay City. Unya, tungod sa iyang pag-atimani ana, nadawat niya ang Asia Pacific Luminar Awards. Pagtabang niya itong mga biktima sa COVID-19, pinagis mga frontliners, mga dapit nga mapaluna, aron mapanalipnan katong murag doon na symptoms sa COVID-19. O nadawat niya ang award, Asia Pacific Luminar Awards. O ang The Seal of Good Governance, usa sa labing taas nga award nga ihatag sa national government ngadto sa local government unit. O ang gitawag og Republic of the Philippines Foundation Award o Children Development Award. Mga awards nga nadawat sa Mayor Samsam Gulyas, pero siya nang ingon nga kini nahimo gumikan sa pagtinabangay. Ilabi na sa iyang kauban si Congresswoman Rhea Gulyas sa 1st District nga sakop niini ang Talisay, Miglanilla, San Fernando, Naga, Sibunga, unom ka LGUs. Nga gipakatag sad ni Congresswoman Rhea Gulyas ang mga proyekto nga katabang sa mga kabos, mga batanon o ilabi na sa mga pagkinahanglan sa inadlaw nga mga problema nga gihugpungan usab sa unom ka mga mayores. O ang mayor gitabangan sad sa Vice Mayor, Honorable Vice Mayor Richard Choy Fernandez Asnar, nga ligdong og daghan sa mga proyektong iyang gipakatag sa 22 ka barangay. Paghatag mga tulda, mga laptops, o usab mga silya, kanang puti nga silya. Ya ang fire extinguisher, pagsangka o paghunong sa bag-o pang sunog, o ang table birthing alang sa mga anak nga mga ginikanan o sawa magamit na, o ang iya sang panalipod sa mga masakiton dito doon ay mga personnel yang gikatag sad paghibaw o pagsusi niya na pagtabang sad sa mayor. O niya ang mayor giabagan sad sa council nila ni Tigol Golias, Maning Cabriana, Rodi Cabigas akong pagumangkon, Danny Caballero, si Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Lester Daan, si Licto Bacaltos, Attorney Mac Rocky Bass, Fee Ilanan, Josefina Indep, si Pina Conchal, ABC, o si John Restauro, ang iski. Nining hugpong nagtinabangay, malampuson kayo o nakatabang kayo sa paghatag og paluyo sa mayor sa mga resolution and ordinances sa council. Kaya ako sang pahinumdom nga ang atong Armadura Divina, libro nga gipangita sa mga tao, 7 ka librong giusara, nana sa tubang nimo sa city atong cathedral, ya skilled na building, na dia ang Cebu Archdiocesan Book Center, displaying atong libro Armadura Divina. Daghan kay mga pagtulunan nga makutlo nato, labi na sa pagpanalipod sa atong pagtuo. Ya greetings sa nato ni Brad Solfing Algere, yang kapikas nga matinabangon kayo sa mga catechetical problems, catechesis, o sa Catholic Faith Defenders nga si Brad Julius Lawas, o Sister P. Barredo, si Esther Albano, Emily Albano, si Brad Cesar Ligio, mga kaubanan nato nga nagtabang sad sa mga pagampo ug padayon sa ilang pagpaluyo sa atong programa. Mga igsoon, di ta maglangan niya man ang atong mga kauban niya si Patmaneron Kabuk, 5, si John Purka, si Mado Aquino, Rudy Racasa, o si Dennis Abarquez o si Carlo Badinas. Unang ito pagpaminaw si Carlo Badinas. Daghang salamat Brad Sok og sa atong mga suki nga tigpaminaw nining atong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa dili pa ko mangutana Brad Sok, greetings nako kanunay ang atong kauban ug labi na gayud sa kauban natos buhat si Brad Michael Cabonilas og si Brad Romy Hinson og ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Og kanimo Brad Makong Mangyaw uban sa imong asawa, maayong pagpaminaw kanatong tanan
Og sa naglantaw sa atong live streaming Brad Sok, si Sister Ninia Billy Habraw Hautopat, maayong paglantaw sister. Ang akong pangutana Brad Sok, mahitungod ani ni Mama Miri. Kay naamang gud sa ato ang pangadji Brad Sok, nga iampo kaming makasasala karon og sa oras sa among kamatayon. Amen. Dini Brad Sok, klaro kayo nga kita nagpaampo ta ni Mama Miri aron maluwas ta, aron mahilikay ta ngadto sa impyerno. Unya, kung atong basahon Brad Sok ang buhat 4:12, klaro man kay ni Brad Sok, og diha sa lain walay kaluwasan gikan kang bisan kinsa, kay wala nay lain nga ngalan ilawom sa langit nga naghatag taliwala sa mga tao nga diha kaniya mangaluwas kita ang ngalan sa atong Ginoong Hesus. Dinhi Brad Sok, nga ngadto sa lain wala na may laing makaluwas Brad Sok, kundili ang ngalan raman ni Hesus. Nganong mangayo pa man tagtabang ni Maria Brad Sok, nga dili man din na makaluwas si Maria, kay wala may laing makaluwas ang ato ramang Ginoong Hesus. Palihog ko pagpatinaw ani Brad Sok. Ang atong ikapatinaw niya na simala sa balaang kasulatan sa Hebreo 9:15, gingon nga dunay usa lamang ka manglalaban taliwala sa daan og bag-ong testamento, nga diha sa pagpanubos kanato usara siya ra si Kristo. Mao ni ang the sole redeemer given by the Father to us, ang atong Ginoong Kristo, nga mao ang bugtong tigpataliwala sa pagpanubos. Pero may tungod sa mga santos nga makatabang nato sa pagampo, panudlo ni sa Dios nasa Job 5:1, karaang tugon, nagingon ang Dios nga si Yahweh, kung sa inyong pagampo kanako direktamente, og dili ko maminaw kaninyo, dangop og usas mga santos. Kung dili ko maminaw kaninyo, dangop og usas mga santos. Mabasa na sa Job kapitulo 5 bersikulo 1. Samtang sa Job 42, 8-10, doon ito katao si Elipas, Bildad og Sofar. Elipas, Bildad og Sofar, nga dautan ning pamatasan ng mga tawana. Dautan ang ilang mga pamulong batok sa Dios, og nangayo sila. Ginoog Dios lang itong amahan, ihatag kanamo nga among gikinahanglan aron kami makatagamtam sa kahiluwas sa among dagkong suliran. Og ang Ginoo mitubag kaniya, Elipas, Bildad og Sofar, dili ko makahatag kaninyo, kay kamo nagabuhat og kadautan. Nagasulti kamo bato kanako, pero bisan pa niya na ako tamong hatagan. Inyong buhaton mo adto mo ni Job sa ka mapailubon, buutan kayo, mapabsanon, mapailubon kayo. Atuan ninyo si Job. Siya'y magampo alang kaninyo. Siya'y maghalad alang kaninyo. O nga human niya na, akong ihatag ang inyong ipangayo. Mo nang tulo ka tawo si Elipas, Bildad ug Sofar nagngayog panabang ni Job, iampo mi Job, ihalad mi ngadto sa Dios aron nga kami makadawat sa among gipangayo. Og si Job diha giayo si Ginoo siyang sakit nga tabaghak gikan sa lapalapa hangtod sa limpo, makalilisang kayo mga hubag. Nikalit paghinlo ngayong panglawas, panit sa batanon, panit sa kaambungan, o kini usa ka dakong milagro. O dayon mihalad si Job para siyang tulo kay galas, Elipas, Bildad ug Sofar. Ang Ginoo mihatag dayon silang gipangayo. Dili tungod kaninyo pantungod ni Job nga usa ka tawo nga balaan. Ya tingali moingon sila, buhi pa man to si Job. How about the souls or the persons died already? Nasa pinadayag 6, 9 nga to sa 10. Nga matod pa si San Juan, isulti, nga naabling langit. Og nakita niya ang daghang makalag sa mga balaan, mga martir, kalag sa mga santos, ug buutang mga kalag. Nga to sa langit, nagampo sa Dios para kanato. O, naman ay mabasa. Nga mga santos, bisantuan na sa langit, nagampo sa Dios alang kanato. Busa ang mga santos, makatabang. Kaya na sa Proverbio 8:29, ang pag-ampo sa makasasala, dili nako dunggon.
Pero ang pagampo sa tao nga buutan og matarong, akong patalinghugan ug akong ihatag kaniya. Mao na klaro nga dili daw tan usa ka panudlo, usa ka doktrina ni Yahweh ang Dios Amahan nga makahimot ta pagdangop og mga santos nga sa ilang pagtabang kanato kita makadawat sa atong gipangayo sa Ginoo. Mao na atong tubag sa may pangutana ni Carlo Badenas, pero may tungod sa kaluwasan kung pagpanubos di nato malimtan si Kristo ra, pero magatabang sa kaluwasan ang mga santos. 1 Corinto 9:22, mingon si San Pablo sa mga anunahan, ako usab nagbantay kanila, ug sa mga kabus uban ako kanila, aron maluwas ko ang uban kanila. So, nag-iskot San Pablo nga makaluwas na siya, pinagi siya mga pagampo ug pagtabang sa mga tao. Mao kadto nga atong tubag sa may pangutana ni Carlo Badenas, dayon arita ni John Porca. Salamat Brad Sok, og mayong gabi Labi na des matalom lite, sila Atty. Maninggulo, si Jad Ubos, og sa tulo ka pare na to, si Padre Timoteo Purka, og sa tanan, og labi na sa kagnaan, si Padre Alin Arayan, og sa tanan, akong mamanghod diha sa kagnaan, si Domingo og si Bading, unya sa akong nanay desad, sa Malapok Norte. Base nang makaanha mis Brad Sok nay, ampo lang nga makaanha mi, may schedulean mi des mga pare, diha sa parokya sa Malapok Norte. Nya ato sa diay nga i-greet si Brad Ernesto Kanaang Roses sa Minister sa ni Padre Arayan nga naa sa Kauradyo Matalom Leyte. So mayong pagtan-aw ning live Brad. Ako pumunta na Brad Chuk nga susugatan, nag-ingon man sa San Juan 20 bersikulo 28. Nganong bantayan pa man ang simbahan nga naa may Espiritu Santo? Unsa na Brad Chuk day? Nganong bantayan pa man nga na may Espiritu Santo, nga ang Espiritu Santo may nagsugo nga bantay, unsa man ni katinuod Brad Chok? Ang katinuoran mao nga gimbutan o kabubuton ni Kristo nga ang Espiritu Santo magauban kanato. Nya sa San Juan 14:16, ug akong ipadala kaninyo ang Espiritu Santo Paraklito nga mopuyo kaninyo sa walay katapusan. So way undang ang simbahan di ay dili gyud mawagtang, kay mingon man ang uban nga nawagtang ang iglesia nga gitukod ni Kristo kay nahulog man sa kasaypanan. Basta magtukod miglain. Dili na tinuod. Kay naa sa San Juan 14:16 mopuyo sa Santa Iglesia nga gitukod ni Kristo ang Espiritu Santo. O ang Espiritu Santo nagahatag sa nato gayunan nga tungod sa pagkadili madaog o dili matugyan ang kagahuman sa Santa Iglesia sa laing katawhan, ang Espiritu Santo dunay gimugna nga mao ang tigpanalipod sa pagtuo. Sa Pilipos 1:12, mingon San Pablo, ako na hibaw nga gipili ako sa Dios nga manglalaban sa maayong balita ni Kristo. I was chosen by God to defend the gospel of Christ. Musa na agad itig panalipod o kanaagda na Espiritu Santo. Yan naasad sa Judas Tadeo, Kapitulo 1:3, huptis na kong kaligon, ang kabilin nga gihatag sa mga balaan kaninyo o kini pakigbisugin ninyo sa pagpanalipod niini. So naanasad ang isulti ni San Judas Tadeo nga anaa ang Espiritu Santo gitaon aron nga kini magapanalipod, magapatinaw sa mga pagsupak. O doon na gani batanon nga tinunan ni San Juan Bautista, pagkamatay ni San Juan Bautista, dito na siya sa iglesia ng itukod ni Kristo. Nga gitawag og Ecclesia Catholis, sa Grigo, sa buhat 9:31. O sumala sa buhat 18:24, nakigharong si Apolos sa mga lantugi batok sa mga Hudiyo ug daghang mga Hudiyo nakapig niya. Og kini mo iti mailhan nga doon nagyoy tigpanalipod nakat design for the strength of the church that cannot be defeated by all enemies. Nga di gyud mapukan sa makaaway ang simbahan tungod kay dunay tigpanalipod sa pagtuo. Mao to atong tubag sa pangutana ni Brad John Purka niya si Bradori Rodi Racasa atong paminaon. Salamat Brad Sok ug may gabi sa tanan nga natong listeners ning atong programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko.
labi na gyud diha sa Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Ray Restauro, Nelson Reyes, ug ni Luis Antomo Abing. Maayong pagpaminaw kanatong tanan. Karon batsok, aritas kasulatan sa 1 Corinto 14, tudling 4. Those who speak in strange tongue help only themselves, but those who proclaim God's message help the whole church. Ang nagsultig lahi nga pinulungan, naglig-on sa iyang kaugalingon lamang. Apan ang nagsulti sa mensahe sa Dios, naglig-on sa tibok iglesia. 1 Corinto 14, tudling 4, klaro kaayo ang nagsulti sa mensahe sa Dios, naglig-on sa tibok iglesia. Sa Pilipos 2:12, sa maayong balita, Biblia na kanayon, Apostle Paul said, "While I am away from you, keep on working with fear and trembling to complete your salvation." Miingon si Apostol Pablo, samtang layo ako kaninyo, padayon kamo sa pagpaningkamot, uban sa kahadlok o pagtahod, aron sa paghingpit sa inyong kaluwasan. Pilipos 2:12. Sa Roma 1:16, dili ko ikaulaw ang maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga mutuo, una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Roma 1:16, klaro kayo, basta mutuo lang ka, maluwas ka, Hudiyo man ka og dili. Akong pangutana ani Bradsok, ug mao ni Bradsok, wa maimpirno ani Bradsok sa Roma 1:16. Palihok ko na kong patinaw Bradsok. Ang atong ikapatinaw niya na Brad Rudy sumala sa 1 Timoteo 3:4. 1 Timoteo 2, versikulo 3 sa 4. Nagtinguha ang Dios nga ang tanang tao maluwas, pinagis pag-ila sa kamatuuran. Og dili puot ang Dios nga dunay maimpirno. Angay kitang masayod og maybaw unsa ang gidak-on sa mga paagi sa Dios, hunahuna sa Dios, nga maluwas kitang tanan. Kung niya imong nabasa sa maayong balita, nga dili ko'y kaulaw ang pagwalis maayong balita. Kay kini maong gahom sa Dios aron pagluwas una sa mga Hudiyo ug sa mga dili Hudiyo. Muna nga ang usa ka tawo o kitang mga tao gipadad-an ta og mga tigmantala. Marcos 16:16. Og mingon si Jesus, panglakaw kamo, iwalin ninyo nga akong maayong balita. Ug ang mutuog magpabunyag maluwas. Ang dili mutuo, dili maluwas. Busa kanang maong gibasa ni mo, Brad Rudy, importante nga kitang mga Catholics gipaybaw ta San Mateo 22:29, daghang nangasayop kay sila misalikway sa gahom sa kasulatan. Daghang nangasayop kay sila misalikway sa gahom sa kasulatan. Mo na dili kita mobiya sa gahom sa kasulatan. Kay the highest truth of all truths is the Word of God. Ang labing hataas sa tanang kaalam, mao ang pulong sa Dios. Mao nga dunay dili maluwas. Katong ingon ni Kristo nga dili mo tuos maayong balita. Kinangutan na mas Brad Rudy, o pagaluwason man ang mga Hudiyo ug dili Hudiyo. Pero doon ay kondisyon nga mamati sila og mutuman sa maayong balita. Pero kadtong dili mamati, dili mutuman, mao to ingon ni Jesus, sila dili maluwas. San Marcos 16, versikulo 16. Muna ito katubag sa may pangutana ni Brad Rudy Ricasa to sa paminahon si Mado Aquino. Salamat Badsok ug maayong gabi sa tanang kapaminaw sa atong matulanon nga programa nga ang katinawas pagtuong Katoliko. Badsok, ang akong pangutana Badsok, may tungod sa kuan Badsok sa teksto sa Biblia Badsok bas. Katong sa Genesis gani Badsok, katuganing kuan Badsok, katuganing kuan tanaman sa Eden. Di ba na may gisgutan dito Badsok nga kuan Badsok nga katong suba Badsok ba dunay suba dito Badsok nga dunay lunsang bulawan. Badsok, ang akong pangutana Badsok, katong lunsang bulawan Badsok, kanang literal gito nga bulawan Badsok nga kanang kuan gid ba kanaging precious kuan ba
precious stone ba? Kanang bulawan nga na mo, ana la kuha sa mga kasapaan, nga dagkong kasapaan, mga karaan na yung kasapaan, ilan ang alig-igon ang mga bato. Nya sige alig-ig makita nga dunay mo kidlap ug lahi nga bato. O na ilan ang puniton lainon. Kay kung nila nang ipatanaw na ito sa mga batid, hibaw na nga kana bulawan o magamit na alang sa mga alahas o ang nakahipo sa mga batong bulawan, natural makadawat o makatigom og salapi. So ginganlan na siya sapa sa bulawan kay naandan nga dunay mga bato nga ni silip ni sambog sa ubang mga bato pero ayago na siya. Nya mailhan nila. Nya punito na nila lainon o mao na hinungdan nga kanang sapa lag sapa sa bulawan. Naana siya. Mao na atong katubag sa pangutana ni Mado Aquino nya arita ni Dennis Abarquez. Daghang salamat Barsog ug maayong gabi sa tanan nga nagsunod sa atuang programa Katin-awan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako sa live streaming si Gladys De Gracia diha sa Capitol site ug labi na gyud ni Attorney Mark Johnson Cesar diha sa Luok, Mandawi. Maayong gabi kanyong tanan. Barsog, ang ako ang question about ining true church. Kay moingon man ang mga laing sekta Barsog nga sila tinuod pod nga ang ilang simbahan subay gyud sa balaang kasulatan nga naay mabasa sama sa Iglesia ni Cristo, born again, Iglesia sa Dios, naay mabasa Barsok sa Biblia. Unya Barsok, moingon sila nga ang Iglesia Katolika wala sa Biblia. Mao na nga moingon ang mga laing sikta nga ang tinuod kanang naay basihan sa Biblia. Ang ato Barsok dili mabasa litra por litra sa Biblia nganong mukli man ta nga kita maoy tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo nga dili man gani mabasa sa Biblia ang ato ang tinuhuan o kaning Iglesia Katolika. Kaya ang ilang gibasihan Barsok ang Biblia man nga naay mabasa ang ilahang relihiyon nga naay gibasihan sa Biblia. Unsa may buot ipasabot ani Barsok nga ang tuhuan nato kanira bang mabasa o di man ta butuo sa dili mabasa? Unsa may katin-awan nato Barsok? Dili man mandawat sa Iglesia Katolika kanang paingon nga ang Iglesia Katolika dili mabasa sa Biblia. Wala sila kabasa. Kay kanang pong Iglesia Katolika gikan na sa Griego nga Ecclesia Catholis. Na sa buhat 9:31 kay ang unagong mga karaan nga mga Biblia Griego man ang pinulungan gigamit. Sa Griego diya sa buhat 9:31 nagkanayon Himenon Ecclesia Catholis tes. Judayas kay Galilayas kay Samarias irinin ikinin oy komodom homine. Grigo na. O nagdili ta ka tuon-tuon og libro o mga languages sa Grigo, wa tay ka bangkaangan. Pero katong nakatuon-tuon, naagi na sa buhat 9:31 nga ang iglesia nga makailapon. Maring Himenon Ecclesia Catholis. Himenon Ecclesia Catholis Galilayas Samarias irinin ikinin oy komodo momine nga ang iglesia mo kailap sa Galilea, Judea, Samaria o ubang mga dapit ang presensya sa kalinaw uban sa Espiritu Santo. So naagid na nalitok na nga Ecclesia Catholis. Busa dili na tinuod nga di mo basa wala sila kapasa. Unya ang lain san nga pong sa Catholic mao ang yan lang na to sa Latin ingon si San Pablo. Gaius hospes meos salutat vos it universa ecclesia. Asa na mabasa sa Roma 16:23. Nga si Gayo nga kung higala nangumusta ka ninyo ug ang tibuok nga iglesia nga sa Latin Ecclesia Universa. Ecclesia Universa. So kanang universa pareha na sa Ecclesia Catholis. So ang kahulugan na alang sa tanang mga nason. Musa ka na maingon nilang way mabasa, kay mas lakabasa. Kay ang Grigo nga pulong Catholis, ang kahulugan makailapon. Kunya naman na sa San Marcos 11:17. Ang akong balay, matud pa ni Jesus, paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Kanong paganganlan mag-alang sa tanang kanasuran? Kay kinahanglan nga
ang simbahan nga gitukod ni Kristo magdala gyud siya ngalan. Yahay man ang ngalan anang yan ang alang sa tanang kanasuran. Sa San Marcos 11:17 ang akong balay. Buot sabot ang iglesia paganganlan og alang sa tanang kanasuran. Na ang balay nagkahulugan og iglesia. Ang lain siyang kahulugan sa balay ang edifisyo, ang building. Pero ang iglesia ang isgutan nga katawhan na nasa Colosas 4:15 nga ang iglesia na magtigom sa balay ni Ninfa. So na magtigom sa balay ang iglesia. Buot sabot sa iglesia, katawhan pundok sa katawhan. The society or the assembly, congregation founded by Christ. So Ecclesia Universa. Na sa Biblia. Wala gyapon sila kabasa kay ang hinungdan kay wa man sila mobasa o mga lawom-lawom sad nga pinulungan sama sa Grigo ug Latin. Kay sa Roma 16:23 naagyod Ecclesia Universa. Ang kahulugan na ang tibuok o makailapon nga iglesia. Mao na nga gingon ni Kristo nga ngalan siyang iglesia. Yung ngalan ba na niya ng alang sa tanang kanasuran? Ngalan. Ang atong mga kaigsunon, wa langgid kahibaw. Kaya na sa Isaiah 54:5. Ngagaan sa Diyos mo si Yahweh o ang uban Jehovah. Ngagaan sa Diyos ang Almighty magagahom. Ngagaan sa Diyos manunubos. Og siya usab tawgon sa ngalan nga alang sa tanang kanasuran. Doon na ingahan ang ginuusad alang sa tanang kanasuran. Mao nang tawgon siya og Ecclesia Universa. Tawgon siya Ecclesia Himinoon Ecclesia Catholic, Ecclesia Universa o sarana. So, mo na may mahitabo nga tungod sa kakulang sa pagtuon sa uban aw muhimo sila sa mga pulong nga di nato pabuton nga diway mabasa nga Iglesia Katolika. Kay hunahuna nila kana Iglesia Katolika binisya na di man na binisya. That is Spanish. But the derivation word comes from Greek Ecclesia Catholis, ya sa Latin Ecclesia Universa na sa Biblia. Ya reklamo be atong patanawan og libro nga Grigo ug Latin. Mao na atong tubag sa pangutana. Ya atong paminawon si Carlo Badenas. Dagang salamat Brad Sok. Unya greetings din ako ni Brad Gonzales diha sa Matalom Liti nga usa ka minister diha sa San Isidro Labrador. Mayong paminaw nimo Brad Gonzales. Ang ako pangutana Brad Sok dinhi magsugod sa dinhi magsukad sa Episo 4:11. Matod pa ni San Pablo o gihatag niya ang uban aron mahimo nga mga apostoles og ang uban mga manalagna og ang uban mga ebanghelista og ang uban mga pastor og mga magtutudlo. Dinhi Brad Sok, klaro gyud kayo nga gisgutan diri mga apostoles, manalagna, ebanghelista, mga pastor unya magtutudlo. Nganong wa man maapil diri ang pari Brad Sok? Palihog kog pagpatin-aw ani Brad Sok. Muna usa ka pahnumdum sa pagtuon sa Biblia, una linya non est omnia. Linatina una linya non est omnia. Nga usa ka linya sa Biblia, dili na maong tibuok nga Biblia. Basa kag usa ka linya sa Biblia, it's not the whole Bible. It's part of the Bible. Una linya non est omnia. Ang usa ka linya dili na maong kinatibukan. Diya sa Episo 4:11, ya sa 1 Corinto 12:28, nagisgot sa mga buluhaton o mga ministry sama sa pagka-apostol, pagka-propita, pagka-magtutudlo, pagka-ebanghelista, pagka-maghimog mga milagro, uban pa. So, nangita, wa mo lagi hisgot og pare diha. Nasubang teksto sa Biblia. Sa 1 Pedro 5:2-9. Unang sulat San Pedro, uluhan 5, nya tudling 9. Tudling 2-9. Nganingon si San Pedro siyang suwat, kitang mga pare, kitang mga apostoles na sakop sa harianong pagkapare. We the apostles
are members of holy priesthood, royal priesthood. So ang mga apostoles ay mga pare, matod pa ni San Pedro. Busa, kung dili na ito mabasa ng Efeso 4:11, ato tabasa sa ubang bahin sa Biblia sama sa kunang isgutan sa 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 9, 1 Pedro Kapitulo 2, versikulo 5, nga mga apostoles mga pare usap. Nya sa Hebreo 2, si Kristo labaw nga pare o labaw nga apostol. Busa ka labaw nga pare, doon ay ubos-ubos pagkapare. So, si Kristo mo man labaw nga pare. So, doon ay lower priesthood nga mga apostoles nga gitawag sa Ginoo og mga pare. Ya si 15:26, San Pablo miangkon nga ako nag-alagad isip pare og ako nagsangyaw isip ministro sa maayong balita. So doon ay laing bahin sa Biblia nga nagtug-an nga doon ay pare. So katong ingon nga diya sa Efeso 4:11, ayo pabilanggo dita mo punong diha so sa ka teksto mo na nga una linya non est omnia. Ang usa ka linya dili na mong kinatibukan. Kinalbasa sa ta subang bahin sa Biblia nga nagtudlo nga dunay pare. Nga apostoles mga pare. Atong paminawon si John Porca. Daghang salamat Brad Chok, ug ako sang greeting dahil sa kong kumpare diya si Felix Bistudio sa Barangay Kaningag ug si Cornelio Mundala ug si Agustin Mundala nya si Desideria Pison diya sa Hinuhuan Matalom Leyte. Salamat sa inyong pagsunod di aning programa. Nya diya sa Lapu-Lapu, ni Cornelio Amet ug ni Brad Romeo Danyo atong presidente da sa SIPD. Nanita uban pa si ako pong naamong ko'y mamangho diya ubod sa upon si Aurelio Purca ug si Crispina Dolorito. Ug unya sa tanan akong mga SIPD diya labi na bud sa Bohol. Atong kuan das Bohol nga ato pangyarin sa ng kuano kay di pa ta ka siguro sa time day ang adlaw nga atong anak tadiya. Ako po na Brad Chok, sukad ni si Ebanghelyo ning adlaw nga naman nga migamit mas Kristo og larawan sayang pagtubag sa mga Pariseo ug magtutudlo sa bawod. Unsa man ka importante ning larawan Brad Chok das Biblia nga mo may gamit ni Kristo. Pakita nang naong sa larawan kinsa nang nakulit. Gamit din ning larawan Brad Chok sa Biblia. Unsa may katinawan ni nato? Ang katinawan niya na mo nga gusto si Kristo magpaybaw nga dunay gidawat nato ang larawan. Kana mga sinsilyo ba? Ka dunay paliton nato panahon sa mga apostoles ang ilang salapi kuan man silver, plata. Nya mo na nangutana sa Kristo. Ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Muna ang pangutana nga unsa may buot pasabot kay hutana si Kristo be kinsa maning unsa maning dagway nga gikulit sa o larawan na sa salapi. Kang Caesar, muna ihatag ni Caesar ang iya ni Caesar. So larawan nga iya sa gobyerno, iya sa gobyerno. Sa ato pa nagpasabot nga nagtudlo sa Kristo, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Doon na sa larawan nga iya sa Dios. Gasa ito na mabasa nasa Exodus Kapitulo 25, 18-22. Ang Diyos misugo ni Moises. Moises, magpasalsal ka o larawan nga kinulit sa dagway sa kirubin. Nya ibutang ni masigkakilid sa altar kay naa ko diha. Na panahon nga makigsulti ko nimo o imong pangitaon gikan sa akong tingog o hain ni ang maong tingog. So, nahitabo na sa numero 7:89 nga ang Diyos nakigsulti ni Moises, wa siya makakita sa Diyos. Pero ningon man Ginoo pangitaa, so niadto siya dito sa altar katong kahon nga balaan. Masikakilid dito ang larawan sa kirubin nga didto magikan ang ilang ang tingog sa Dios nagdungan pagsulting duha ka kirubin nga nibuka ang ilang baba o ang tingog sa Dios diya moguwa sa baba sa kirubin. So mo nang pangutana unsay kapuslanan sa larawan nga gipahimo sa Ginoo
Ang kapusalanan mao nga Ginoo nagsulti nga dunay panahon nga magkisulti ko kanimo, di ka kay bawog diin hayna pangita ug didto ay gipasabot sa Ginoo sa larawan sa duha ka kirubin nga balaan nga gipahimo sa Dios. Unya usara may templo sa Jerusalem, ang naa sa Jerusalem, naa sa Ezekiel 41, 18-22. Nga sud sa templo sa Dios dunay dakong altar. Og didto ang larawan linilok sa kirubin, larawan sa dagway sa tao, larawan sa simbolo ni Kristo. Og ningon ang Dios nga kini dapit nga balaan. Sa Kaalam 6:10, Kaalam kapitulo 6 bersikulo 10, nagingon ang Dios, ang mga butang nga sagrado tagda sa balaan nga paagi aron mabalaan kasad. Ang mga butang nga sagrado tahura sa balaan nga paagi. Muna ningon ang Ginoo nga ayaw pasipad ang mga larawan nga akong gipahimo. Ug kadtong magapahimo og pasipala nini, ako silang silutan. Mabasa na sa Salmos 34:4, Salmos 34:4. Tanawa, ningon ang Dios ni ang akong makaaway. Nagdagmaso, nagdagmartilyo, og ilang dugmukon ang akong makinulit nga larawan. Ilang sunugon ang akong balaan nga timaan. Busa ako sad silang sunugon, silang paghimo sa pagpasipala sa balaang mga butang sa Dios. Salmos 34 versikulo 4. So mo na nga balikon nato nga doon ay gipahimo nga larawan. Ang Dios nagpahimog larawan. O kadtong larawan nga gisugo ni Satanas nga Dios dili ta mohatag pagtahod niadto. Hinuon dugmuko na suma sa sugo sa Ginoo dugmuko na. Nasa 2 Hari kapitulo 23:17. Si Hari Usa gisugo sa Dios. Dugmuka ang tanang mga larawan sa mga Dios. Mo sa nagdasa ang mga sundao gipang dugmuk ang mga larawan sa mga Dios. Yan ihunong ang mga tao, mga kauban sa hari. Nyor na may dako kayong monumento. Amo ba nagdugmukon? Sa pong sa hari. Ayaw nagdugmuka. Unsa man na? Monumento na nyor sa tao nga balaan nga taga-Hudiya. Monumento na sa tao nga balaan nga taga-Hudiya. Unsa pong sa Dios, ayaw nagbungkaga, ayaw naghilabti, wa na ilabot. So, mo na makaila ang taong hustog kaalam. Muna sa pinulungan nga via sapientia nobit distinctionem in similaribus. Via sapientia nobit distinctionem in similaribus. Sa ato pang hustong kaalam makamao kamo ila sa larawan sa Dios o ang larawan gipahimo sa Dios. Kanang larawan sa mga Dios dugmo ka na matud pasari. Pero katong larawan o monumento nga iya sa tao nga balaan ayaw naghilabti. Sagrado na. Muna atong tubag sa pangutana ni John Purka. Nga rin sa ni Brad Rudy Racasa. Salamat pag-usab Ladsok o mayong gabi sa tanan yun natong listeners ni atong programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Labi na gyud diha sa Carbon Market, Cebu City, sa Barangay Ermita. Nila ni Winnie Miro, Roger Apaw, o ni Genesis, Veronica, and Maria Racasa. Maayong pagpaminaw ka natong tanan. Karon Ladsok, aritas kasulatan sa Pilimon 1:14. However, I do not want to force you to help me, rather I would like you to do it of your own free will. Apan dili ako magbuhat og bisan unsa nga dili nimo uyunan. Busa dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako, kun dili gikan sa imong gawas nung kabubuton free will. Pilimon 1:14. Sa buhat 22:16 sa maayong balita Biblia ni kanayon. And now, why wait any longer? Get up and be baptized and have your sins washed away by praying to Him. Busa, pagpabunyag na, aron mahugasan ka sa imong nga sala,
pinaagi sa pagsampit sa iyang ngalan. Buhat 22:16. Lucas 3:21, after all the people had been baptized, Jesus also was baptized. Tapos mabunyagi ni Juan ang tanang nga tao, gibunyagan usab niya si Jesus. Akong pangutana ani Bradsok, si Jesus gibunyagan man ni San Juan. Si Jesus Bradsok maumka ni ang Dios. May tabo ni Jesus. Dili ka ni siya sakop ni Juan Bautista Bradsok. Unsa may pasabot ani Bradsok? Sakto na imong pangutana, Brad Rodi Racasa, nga kung si Jesus nagpabunyag ni Juan Bautista, dili ka si Jesucristo sakop ra ni Juan Bautista, labaw ra ni Jesus si Juan Bautista. Mao na ang gusto natong ipatinaw. Ang insidente o hitabo nga nagpadung si Jesus ngadto ni Juan Bautista, kay si Jesus nagpaila sa iyang kamapaubsanon. Buot ako magpabunyag kanimo Juan, dili mahimo magtutudlo. Ako ang angay nimong bunyagan. Kay bisan gani sa liston sa imong sapin, dili ko takos mahubad niya na. Ako'y bunyage. Dili kay ako'y bunyag nimo. Masa may tubag ni Jesus, pasagdi Juan Bautista. Pasagdi kay atong tumanon, unsay na sulat bahin sa pagkamatarong. Kanang ingon ni Jesus nga, ingon sa nasulat, kay naaman niya sa Isaias 11, nga mabot ang panahon nga makita ang Espiritu Santo, mukunsan ni Jesus, o madungog sad ang tingog samahan gikas langit. Mao na'y gustong may tabo. Gusto ni Jesus nga may tabo. Nga siya gyud si Juan Bautista mobunyag, kay dunay dakong hitabo nga pahitabuon sa Dios. Nga mong pagpadayag sa Espiritu Santo, o niya mapadayag usab ang Amahan. Basa na to sa San Mateo 3:11-13. Nga dihang gibunyagan na ni San Juan Bautista si Jesus, mikunsad ang Espiritu Santo nakita sa mga tao nga sama sa dagway sa salampati nga ni tugdon sa abaga ni Jesus, o dayon na abli ang langit, o nadungog ang tingog samahan. Katawhan paminaw kamo, pamati kamo sa akong anak nga si Kristo, kay diya kaniya ako dunay kalipay. Pamati kamo kaniya, kay ako adunay kalipay. Mo na nga si Juan Bautista nakaamgo na ngano di ay nga nibalibad si Jesus nga siya ay mubunyag, kay dunay ipahitabo. Mo na si Juan Bautista tuman sa agdan ni Jesus, siya si Juan Bautista mo'y nagbunyag ni Jesus, o mo ito nakita ang milagro sa manifestation of the Holy Trinity, pagpadayag sa Santissima Trinidad. Nga diya si Jesus sa sapa sa Jordan, o nagpakita ang Espiritu Santo sa mas dagway sa lampati, niya nadungog ang tingog samahan. So, naila ang Santissima Trinidad. Kaduha, naila unsa ka mapaubsano ni Kristo aron nga dunay mahitabo nga mga milagro pinagi siyang pagpaubos. Mo na hinungdan, dili kay nahimo ng bata-bata ni Juan Bautista si Kristo, kay ningon mga si Juan Bautista, dili ko takos nga ako'y mubunyag kanimo. Ikay mubunyag kanako. Dili gani ko takos nga makahubad sa liston sa imong sapin. Sa ato pa, gila ni Juan Bautista nga labaw gyud si Jesucristo kay kaniya. Kay matud pa niya, dunay naulahi apan naguna kanako. Siya naulahi apan naguna pa kanako. Kinsa man ni si Kristo, ulahi niya pero labaw kaniya kay si Kristo gipailaman ni San Pablo. Nagpaabot kita sa mulahan nga paglaom, pagpadayag sa atong dakong Diyos og mangluluwas nga mao si Kristo. Tito 3:12. So, klaro nga si Jesucristo labaw gyud Juan Bautista kay siya dakong Diyos og mangluluwas. Niya humana to sa kang Brad Rudy harita ni Dennis Barquez. Daghang salamat pag-usab Barsok, og mayong gabi kanimo og sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa, katinawan sa pagtuong Katoliko og sa live streaming. Maayong gabi kaninyong tanan. Unya Barsok, ang akong pangutana Barsok,
kaning about sa pagkaon nga gidili. Kay sa mga laing sikta Barsok, kaning mga sabadista o uban pang mga sikta nga nagbawal sa pagkaon og dugo, baboy o uban pang mga pagkaon nga gidili diha sa Old Testament. Ang akong pangutana ni Barsok nga gidili man ni sa Old Testament kining pagkaon sa baboy, mga isda nga way himbis. Sa ato ang panahon karon Barsok, daghan man kayong mga pagkaon nga gibawal sa una pero karon gikaon na nato. Ang akong pangutana ni Barsok, supak bata sa balaod sa Dios nga mukaon ta ining mga pagkaon nga gidili sa Old Testament? Kay mga sabadista Barsok, moingon man sila nga hangtod karon nagpadayon gihapon ang kasuguan sa dili pagkaon sa mga baboy ug labi na gyud sa mga pagkaon nga mahugaw, kay kining sugo alang sa tanang tao ug dili lamang alang sa mga Hudiyo. Unsa may tubag ato ani Barsok nga kung mukaon ta ani mga pagkaon nga gidili sa Dios, makasaha man ta. Unsa may tubag ato ani Barsok? Ang atong katubag niya na mao ang panahon nga niabot na nga kadtong mga pagkaon nga giisip nga hugaw gilinisan na sa atong Ginoo. Og mabasa na sa San Marcos, Uluhan City, turding 19 nga si Jesus nihatag og pamahayag kay ilang gisaway ang iyang mga tinunan nga wa dayon muhimo sa seremonya sa tubig una mukaon o sa nasuko ang mga Hudiyo og usa ka kasuko sa nila batok ni Jesus. Mo sa Jesus mo'y nanalipod siya mga tinunan og siya mingon, ang may igdudulungog kinahanglan mamati og magpatalinghog sa kong tingog. Og sa nakasukad sa balay gikan sa panon sa katawhan na nagpangutana kaniya ang iya mga tinunan may tungod sa sambingay. Og mingon si Jesus kanila, ingon ba usab kamo kahinay sa inyong mga salabutan? Wala kamo makasabot? Nga bisan unsa nga gikan sa gawas og makasulod sa tao, dili kini makahugaw niya. Kay wala kini makasulod siya kasing-kasing, kundi sa tiyan. Unya mugula, ilabay sa ilit. Og kini giingon ko na, nahimo ng malinis ang tanang makaon. Giingon ko na, nahimo ng malinis ang tanang mahugaw nga pagkaon. Pusa, sa panahon ni Kristo, iyan ang hugasan o gilinisan kadtong mga hugaw nga pagkaon sa mas baboy, mga isdang wahingbis, kining tanan, gilimpyuhan na. Unya, sa laing bahin, sa buhat 11, city nga to sa 11, nga si San Pedro, dito sa balay ibabaw sa ang ilang atop dito flatman, nga dito si San Pedro maglingkod og nagaampo. Ya sa hapit ng tingpaniod to, mikalit pagtuntun ang upat ka dako kayong hapol nga dunay upat ka kining skina. Og didto ang tanang mananap nga nagkamang sa yuta. Og mingon ang tingog, Pedro, umihaw ka og kaon. Pedro, tindog, umihaw ka og kaon. Mitubag mas San Pedro Ginoo, sultihan ko ikaw nga sukad sa kong pagkabata, wala pa'y mga hugaw og bastos niagi sa kong baba. Unsay tubag sa Ginoo, Pedro, ayaw nga nighugaw og bastos, ang humana limpyuhi sa Dios. See? Ayaw nga nighugaw og bastos, ang humana limpyuhi sa Dios. Kaduha gyud ituntun ang maong habol o mausa nang ipahayag sa Dios. Ayaw nga lighugaw ang humana limpyuhi sa Ginoo. Nya sa 1 Corinto 10:25 atong mabasa nga mingon ang Ginoo, panglakaw kamo. O sa panahon nga gutumon kamo, sulod kamo sa mga tiyanggihan ug kaon kamo sa tanang gibaligya sa kananan sa walay pagsusi kay limpyo naman ang tanan. O si, klaro na nga, ang alang sa mga sabadista nga di mo kaon yan na naapa sila ilawom sa balaod ni Moises, dili na sa balaod ni Jesus. Kay giklaro naman nga panahon ni Jesus, gilinisan ko na ang tanang mahugaw nga pagkaon. O ang tanang pagkaon nga gikas gawas, padung sa baba, dili na moagis kasing-kasing, adto sa tiyan, then ilabay sa hilit. So,
limpyo na ang tanang mahugaw ng pagkaon. Muna itong tubag sa pangutana niya, si usa ka pangutana gikan ni John Purka. Dahil salamat Brad Sok, ug ako sang i-greet day si Alan Salada da sa Tubigon Bohol ug tanang mga safety sa Bohol nga sunod ang programa Brad Sok. Duay arep nya labi na ni Tony Canillas des Liluan Cebu sa kining San Rafael Healing Deliverance nya labi na ni Joselito Palen nga atong safety organizer. Mayong gabi niyo da Brad. Pangutana na ko Brad Sok, dinhi magsukad sa buhat 12:23 nga unsa may hinungdan og sala nga gipatay man sa Dios si Herodes. Palihog kog patinaw ni Brad Sok, kano man ni si gipatay man? Kaya wa magsultis po sa Ginoo pa. Unsa man ni itong katinawan ni Brad Sok? Diya sa buhat 12:23, may dakong ka sa ulugan nga si Herodes magasulob sa kalinain og manindot kayong saput siyang pagkapangulo labang nga pare niya dahil mulingkod siya sa trono niya gilingkuran og naghimo siya pakigpulong, pero ang mga tao dito nga naminaw mga pulong man nga kalibutanon, dili man Diyos nun, mga pulong man nga iya sa yuta, dili man may tungod sa langit nun. Busa na niyagit ang mga tao. Niya tungod sa moong sayop ni Herodes, gisagpa siya sa gahom. Napaumod, o niya, butong iyang tiyan, guwa ang mga ud, o namatay siya. Ang hinungdan tungod kay iyang gisalikway ang pagwali sa pulong sa Diyos. Mabasa man na to sa San Juan 3:34. Ang mga sinugo sa Diyos, magasulti sa pulong sa Diyos. Labaw mo itong pare si Herodes. Dili pare ka Katoliko, pare sa tinuhuang Judaismo. Labaw man siyang pare. So, mauna ta itong higayon nga magtuman siya sa katungdanan nga magasulti sa mga pulong sa Diyos. Magasulti bahin sa kaluwasan. Pero noon sa man nga kalibutanon man. Pusa gi sagpa siya sa gahom, naumod og namatay. Kay wa siya mutuman sa San Juan 3:34, ang mga sinugo sa Dios magasulti sa pulong sa Dios. Mao na nga wa untay mo pakgang kanato, wa untay mo babag kanato kung magasulti ta sa pulong sa Dios, kay managpa ra ba ng Ginoo kung dili ta pa sultihon sa pulong sa Dios. 2 Timoteo 2:9, ang pulong sa Dios dili ginapos. Ang pulong sa Dios dili binilanggo. Ang pulong sa Dios dili matabunan og kahon o putaw aron dili makatingog, dili matayag ang pulong sa Dios. Peligro na. Mga igsoon, hiyabtan tas panahon, salamat kasi yung pagkikuban kanamo. Niya ang atong mga kaubanan sa atong tulumanon, atong recognize kining musunod nga kauban nato. Si Carlo Badenas, John Purka, si Rudy Racasa, o niya si Mado Aquino, si Dennis Abarquez, John Purka. Mo naman ang atong mga kauban karon nga kuyog sa atong tulumanon, nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko, uban nato nga atong usa ka mabtikon og malamon nga engineer si Julius Kaputulan og si Dong Lapi, og yukbo nato sa atong manager si Reverendo Padre Felmar Catrudis Fel, nga naay programa niyang tinagsip kahayag sa may balita. Atong paminaw na siya kay nindot kayo ang iyang mga pagbatbat sa pulong sa Dios. Kay San Juan 3:34, ang sinugo sa Dios magasulti sa pulong sa Dios. Si Herodes nga sinugo sa Dios, isip labaw nga pare sa mga Diyo, wa magsulti sa pulong sa Dios, gilamparo sa Espiritu Santo, namatay o nanggula ang ulo siyang lawas. Salamat. Inyong nabati ang tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko. Hinaut nga nakapambit kami kaninyo sa katinawan sa atong pagtuong Katoliko. Hangtod sa sunod higayon. Salamat. Radio Puersa! Vitron.